Zero. Kaya kung 70 dong. AM na mo number, te? AM bro. Ako gibalin no number niya. Sa may ko Sa TV. Ay, nag-load na ka? Nag-load. Di mo ko ito mag-live loy. Papa, ako lagi. O ikaw ay ka nagpapada. O iiba sa nasa kuno dahil ha. Mari mo sa Totos 3 ni te. Toto 3. Oo, ito po. Meron pila. 1. 16. 16 ug 110. 126. Ang iba ni nag 126 dong. 374 kaya 374 lang ba yun? Ay lang, 370 daw yun. Unsa man box? Nautan. May sin message diha. Ikuan lang Tanaw dai si Jenny lang. Jenny lang ito. Sa pila inyo remote nga rin sa Jisa. 650 te. How are you? How are you? Loy wa imong gina-vlog niya wa ka dere. Buang Amon sa man? siya. Wala kami box, nahugdan. Wala kami kay Bowser, asal na nagbaligya na ron. Dili labi sila ganyan nito. Busy good. Upong buya. Sa motor sa Bado, busy ron te kinay magnaog ang mga taga Tagsong. Mga naon. Montap. Na to, Mel? Gilod ba te? Wait Pero wala lang, lang. lapang man ang card. Asa na Sabutan ang card. Alcohol Nakabura duha di gamit diha mag alcohol. Nang alcohol da daw? Katol man ako kilo-kilo oy. Dito bo na siguro na. Sa pila inyo box dahil nga remis. Saan sa man ang box? Sa Jisa. 1.6 pero nahugdan. Napag stop. Dito. Pag sa kan Napo boy moyad po sa inyo sa remote sa Jisa nga rin ang Wa. Hindi na siya mayad ng box. Dari lang na yun. Dili mayad ang remote. ang remote nipis sa mangguna siya board eh. Balitan niya ng pagbago. Lapi na ba? Dong nabuang na ka sa duwa nimo dong. Buong TikTok mo na. Chinaji, chininya. Buong ni dangas nag-live niya water eh. Ako ray di pasagdan ng buo. Asa mo kaya? Te, tutok ra na imong nilitek pa nimo te. Tugnaw ko. Nako. Giko na ni dai. Oh. Kani. Dai. Oh, te, ayla sa wadang card. Saan man eh, oy. Saan man eh. Palit-palit ako kaning mo. Buwan dahil niya. Wala mo rin gilamon pa lang hapon dahil. Kaon ako na lagi. Sikan on. Dapat yang na iba na Dong, daw nalito ka, wala dong. kang Nag-live ka? Oo. Makaw na si Ro. Ang ka. Tanawa sa YouTube dong. Kulit kinanaan. Bisaya live. Sabi sa wa. Lagi bisaya dai mi na oh. Tanawa ba sa YouTube? Eh? Nahi na po dagi na load sa farm load? Naang. Bukan. Na nag-live stream. Uy mananaw na oy kay di famous. Dili pa. Bataka makapangkuan man na. Bipimos din ako binudan. Uy mananaw na oy kay di famous. Uy, loading na. Ngari ko ano? Balik-balik lagi. Balik-balik niya. I-commenter Sira ulo. Masa mo ni pag-comment oy? Sira ulo. Masa mo ni pag-comment oy? Hindi.
Chabelita. Hahaha. Ah, comment yung Chabelita. Nakaka-live ng Lisa yun. Nagpapa na po lagi. Oh. Uy! Ako, balik, uy! May 5 pa sila kayo. Gising ko pa sa'yo ni bangon. Mag-tiktok tabi. Ah, Sunday night. ay, mag-live ako nga na. Early, may opisina. Gusto mo ni pagpatay ng dangas. Birthday Kalo mo mag-live nga. sila trabaho. Hindi pa to balik kirayas eh. Hindi Pa. Balik noon. Domingo, trabaho. Nila mo,